Martes sa ikaupat nga semana sa Kwarisma. Usahay ang Dios mukutaw sa atong kinabuhi aron paghimog maayong kasamok. Nagtawag siya kanato nga mahimong kabahin niining maayong kasamok, muharong sa inhustisya ug pagpihig bisan asang dapita nato kini makit-an. Mahimong mutabang kita gamit ang atong kasing-kasing, atong mga kamot ug ang atong tingog, agig pagsuporta ug pagpanalipod sa mga katawhan nga gipadaplin sa katilingban. Sa atong pagkahimong kabahin niining maayong kasamok, makapasilo kini sa mga tawo libot kanato kansang pribilehiyo ug kaharuhay mahulga. Ang pagbarug sa ngalan sa mga dili madunggan aron pagmugna ug mas makiangayong kalibutan, maoy matang sa maayong kasamok nga gihimo ni Hesus sa iyang pag-anhi. Sama sa gihimo ni Hesus ngadto sa masakiton sa atong nabasa nga ebanghelyo, pinaagi sa atong pagkawhat kanila nga gipadaplin ug sa pagdala kanila sulod sa kasing-kasing sa mga katilingban, matabangan sila nga mahiuli sa kahimsog ug sa kabug-os. Pamalandong. Andam ba ako nga kutawon sa Dios ang akong kinabuhi aron makahimog maayong kasamok? Maantigo ba akong mubarog sa ngalan sa walay tingog aron mamugna ang mas makiangayong kalibutan? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tawo pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan, kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan dapit sa amihanan, ug iya akong gidala libot sa ganghaan didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan, ang tubig gikan sa habagatan. Unya mipaingon siya sa sidlakan dala ang usa ka pisi, ug unya nagsukod siyag balig 5 ka metros. Ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga taga-kiting. Unya nagsukod siyag laing 5 ka metros ug gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagatuhod na ang giladmon niini. Unya nagsukod siyag laing 5 ka metros ug gidala na usab ako niya latas sa tubig ug tagahawak na ang giladmon niini. Unya nagsukod na usab siyag laing 5 ka metros ug ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latason gawas kon mulangoy ako. Ug giingnan ako niya, "Tawo, nakita mo ba kini?" Unya gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba ang daghang mga kahoy sa isikadaplin niini. Ug giingnan niya ako, "Kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugso ngadto sa walog sa Hordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat, busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba,
manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan ug mga bunga nga maayong kanon kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug ang atong kusog, ang kanunay panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kitay gikahadlukan, bisan kon ang kalibutan matay-og ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa syudad sa Dios, ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan, ang Dios mutabang kaniya inighayag sa banagbanag. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Ang Ginoo sa kagahuman ania uban kanato, ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo tan-awa ang mga buhat sa Ginoo, ang kahibulungang mga buta nga iyang gihimo dinhi sa yuta. Ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini, dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pultahan nga gitapangkuhan diin may daghang mga masakiton nga nagigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug didto'y tawo nga nasakit sulod na sa 3-8 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto ug nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tawo, "Gusto ka bang mamaayo?" Ang masakiton mitubag, "Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na. Ug samtang malimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto." Si Jesus miingon kaniya, "Tindog, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw." Ug diha-diha, naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo. Adlawng igpapahulay karon, ug supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, "Giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw." Sila nangutana kaniya, "Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw?" Apan ang tawo nga naayo wala makaila kun kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tawo ni adtong dapita.
Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tawo didto sa templo ug niingon si Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangil-ad nga hitabo." Unya milakaw ang tawo ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tawo sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.